Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala, dini nga atong katekisis o diyan, atong katekisis o diyan, ikaw ang imong pagtuo, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pizza 19 na kini sa bulan sa Marso tuig 2025. Oh, kabalo mo kung sa gisaulog ron mahigala. Gisaulog nato karong adlaw ang fiesta sa atuang mahal nga patron, Senior San Jose. Ayan, no? So, kumusta naman mahigala? Lagyan ng mga debuto sa Senior San Jose. Kumusta na, no? Daghang kayo mga nag-San Jose mahigala, no? Kay fiesta man ron na yung mga pamilya nga nagdebosyon sa Senior San Jose. Kumusta na, no? Naghidaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamuntuhon. Nahala, no? May munto na kanatong tanan mga higala. Naghidaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Hala, no? Atong timbayaon di ay ugmay mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, ang atuang mga igsuon usab nga nagdebosyon sa Senior San Jose. Kalipista ron diri sa amuha mahigala, diri sa may ayungon sa Tampo Conuan, no? Gahapon, malipayo namong napahigayon ang dance showdown alang sa mahal nga patron, no? Lingaw sa kayong mga bata mahigala, no? Sa ilahang gihimong pag-offer sa ilahang abilidad sa pagsayaw kagahapong adlaw. Nahala, no? May munto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamuntuhon. Bino ato dahil timbayaw og may munto nga ato usab nga mga kaparian ug kabisayan ng danay. Liban na gito ko mga classmate, no? Father Obing Masyon din sa isla, si Father Dami Heramis diri sa Malalod, si Father Tonton Arnaiz diri sa may Batinggil, o nga akong mga classmates sa Cebu, no? Father Kipling Agravante, Father Rom Narca, no? Si Father Oni Rosaruso, si Father Mario Atienza, si Monsignor Tingting Angkahas, si Father Glenn Banson, si Father Joseph Anore, si Father Joey Belsinia, si Father Rosdel Noel. Maomen mahusay, of course, no? Di na ito na malimtan si Promencio. Ayan, no? Nahala, no? May munto na kanatong tanan, mga higala, nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamuntuhon. Abino mga higala, no? Ari kita sa atuan nga Saint of the Day. Of course, ako na ginaingon mga higala, ang ato akarong santo, walay lain kung dili si Saint Joseph, the husband of Mary. Sigon diri sa ato ang nakita mahigala, no? Dirang ato nakita diri. Everything was known about, we know about the husband of Mary and sa mahigala, ha? Nasa kikuhaon mahigala, balik na ko dayon. Saint Joseph, no? Usa siya sa mga bantugan, no? Mga bantugan nga pinakabantugan mga higala, no? Nga usa sa mga bantugan nga kining santo, no? Siya ang nagmatuto sa batang Hesus samtang gamay pa siya ug nagatiman usab sa mahal nga birhen, no? Ang ato nga santo nga mao si San Jose. No, everything we know about the husband of Mary and the foster parents of Jesus comes from kanang gikan gyud sa pagkatao ni Kristo hangtod sa pag-abot sa panahon nga diin si Mama Mary nanganak, no? Nga ang nagatiman gyud mga higala si ang ato nga santo, no? Ang saint of the day nato karon nga mao si San Jose. Ayan, no? Hala, no? Padayon ta sa ato nga mga buhatono ni ining kamuntuhon. Saint of the day nato karon walay lain kung dili si Senior San Jose, no? Senior San Jose.
no, unya matud palagi dako kay siyang papil, no, dako kay siyang papil sa kinabuhi usab sa atong Ginoong Hesukristo, no, sanglit siya man ang nagmatuto sa batang Hesus sa gamay pa kini siya hangtod nga og siya po sab ang naghimo, no, nga tingatiman ni Mama Mary, no, Mama Mary tungod kay nahimo man siya nga matud pa siya man no. We know he was a carpenter, a working man. For the skeptical Nazarenes ask about Jesus, is this not the carpenter's son? No, because Saint Joseph was not rich when he took Jesus to the temple to be circumcised and Mary to be purified. He offered the sacrifice of those who could not afford a lamb. No, despite his humble work and means, Joseph came from a royal lineage. Luke and Matthew disagreed some about the details of Joseph's genealogy, but they both mark his descent from David, the greatest king of the Israelites. No, indeed, the angel who first tells Joseph about Jesus greets him as son of David, a royal title used also for Jesus. Oh, sakto pa si San Jose mahigala, simple na to kay siya. Pero ang iyahang lineage, ang iyahang pamilya, kuan di ay ang iyang gikan usab di ay ni Haring David, no, sa ato pa dili ordinaryo nga kagikan, no, si Saint Joseph. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Jose, no, San Jose. Hala, no, ari na ta mahigala sa ato ang ari na tamang higala sa wala sa tayo si BCP News mahigala ha, kay medyo dili kayo kuan ng signal, no, di kayo kusog-kusog ang signal mahigala, no. Pero ari na ta sa ato ang question of the day. Where in the Bible does it say anything about the Mass and the motion of it being a sacrifice, no? Where in the Bible does it say anything about the Mass and the motion of it being a sacrifice? Ang katawhan sa kung atong basahon sa ni Propeta Malakias kapitulo 1 bersikulo 11, ang katawhan sa tanang dapit sa kalibutan nagpasidungog kanako bisang diing dapita nga nagsunog silag insenso alang kanako ug naghatag silag mga halad nga kahimutan silang tanan nagpasidungog kanako. Mahigala, no? Usa ka propesiya nga gisulat mga 450 years ago sa wala pagani mataw og mailhi si Kristo sa katawhan lukob kalibutan. Kung atong tukion kining pagtulon-ana, nagtudlo kini og nagpasabot ngadto sa Dios paghalad og insenso. Kung atong susihon sa simbahan sa Katoliko kanang sa ato rang simbahan makita kini pag-insenso, misa, funeral service, paghalad og insenso gihimo kini, no. Sa to pa sa panahon pa ni Propeta Malakias gitagna na kining daan, no, matod pa dire ang katawhan sa tanang dapit sa kalibutan magpasidungog kanako bisan diing dapita magsunog silag insenso alang kanako ug maghatag silag mga halad nga kahimutan silang tanan magpasidungog kanako. Oh, so kining mga partihas mga higa propesiya mahigala naghisgot og insenso. Unya kung atong tanawon mahigala ang mga relihiyon bugtong Katoliko lamang ang adunay paggamit og insenso. Hala, no? May munto na kanatong tanan mga higala na gidaot kita nga anak kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Okay, no? No. Ang ato ang topic sunod mga higala, the Mass being a sacrifice. No, ang misa di ay mga higala usa-usab kini ka sakripisyo. Sa Hebreo, sa Hebreo kapitulo 5 bersikulo 1, ang tanang pangulong pari gipili o gitudlo gikan sa katawhan aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao. Maghalad siya mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. No, sa ato pa ang misa di ay usa-usab ka sakripisyo. Gani sa Hebreo kapitulo 5 bersikulo 1, ang tanang pangulong pari gipili o gitudlo gikan sa katawhan aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao.
maghalad sa mga gasa o mga halad nga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. Sa ito pa aduna gyoy mga pagsakripisyo, no? Ang misa di ay usa ka sakripisyo. Sa Hebreo kapitulo 4 bersikulo 14, busa lig-unon ta ang atong pagtuo nga aduna kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios, si Jesus ang anak sa Dios. Busa malaumon kita nga si Kristo isip pangulong pari mihalad og gasang sakripisyo alang sa kapasayloan sa sala. Sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 12, sa pag-adto ni Kristo sa tulda o pagsulod sa makausa ug alang sa tanang adto sa labing balaan nga dapit, wala siya magdalag dugo sa kanding o sa mga nating baka aron ihalad, kung dili gidala niya ang iyang kaugalingong dugo o nakakabot alang kanato sa kaluwasan nga walay katapusan. Gipaklaro sa basahon sa Hebreo uluhan 6 hangtod sa 10 nga ang gihalad sinunog nga gihimo pasiunal lamang o nag-introduce lamang sa mga bililhon ug puno sa kinabuhi nga halad nga mao ang paghalad ni Kristo sa mismong iyang lawas ug dugo. Busa sa kadahigayon nga ang usa ka tawo maghinulsol o maningkamot nga dili na magpakasala pag-usab, aduna siya kahigayunan nga pasayloon tungod sa sakripisyo nga gihimo ni Kristo alang kaniya. Diha sa Santos nga misa, ang usa ka pari naghalad pag-usab sa maong sakripisyo in behalf of Christ, no? So atong basahon sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto kapitulo 11 bersikulo 23-24, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga sa gibubian mikuha siya sa paan, niya nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya ang paan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan na lang kaninyo, buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitimanan sa akong dugo, matag inom ninyo niini buhata sa paghandom kanako, kay sa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 19 sa 20, unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Ug unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo, buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios, tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Oh, so unsa gani atong pagtulunan? Ang misa usa di ay kasakripisyo ug nagagikan kini sa panahon pa sa mga Hebreo, no, nga diin ang gisakripisyo mga mananap nga gihalad dayon gihal, pero sa atong panahon karon dili na mga mananap nga gihalad, no, mga mananap nga gisunog, kung dili mismo na ang lawas ug dugo ni Kristo. Sa ato pa diha sa suntos nga misa ato nga napadayon ang tradisyon nga maghalad gyud ang mga pangulong pari sa sakripisyo alang sa kapasayloan sa sala, ug ang mismong pangulong pari nga mao si Kristo ang naghalad sa iyang dugo ug lawas alang kanato, ug ang maong katungod sa paghalad niining maong mga sakripisyo gihatag usab kini ngadto sa mga ka-apostoles, ug ang mga apostoles may pasa niini ngadto sa mga kaobispuhan, ug ang mga kaobispuhan may pasa usab niini nga rekanamong mga kaparian. No, sa ato pa ang misa di ay usa ka sakripisyo. Nabi no, dinin na lang una kita kutob ang higala ha. Ako lang gihapon kini ang yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.